So effective good magload-load guys. You try it. Try it. Hi guys. So it's our first day here at Boracay. English na boy? Murag mas lisod ang Tagalog kaysa sa English no? Straight. Port na. Mas lisod ang English. So muna ang outfit for today. Nagkuhan lang ko guys, nag-tube dress. Fit ka ay, mura ko budbud. Ay dapat Tagalog lagi kailangan nata sa Boracay. Gusto kong chinilas, ara. Muna mong gistayan diri guys, oh. Pero basit karon lang na di. Pinakonstruct pa ilang pool. May sala. Yan. Support, oh. Ah. Yan. Yang sala. Then, ang kusina, na siya ay bar counter. Yan na siya ay marky dere. Yung kusina, ara. Yang kitchen, ara. Ang yang room. Saan natin yung room, guys? Ara. Na. Samin, daka. Tap. Tama, di ba? Tapos na ay, ano. Maabli-abli ni ba? Ay balkon. Amo view kay kuan, kawayan. Abli man good. Pwede ka magtambay dira. Chill. CR ya, mo jud nindot kay diri ani. Nindot tanawon yung CR. Dara. Shower, nanay bathtub. Charan. So morning guys, among gistayhan diri sa Boracay. Happy na naman ang person, nagipalong ganing, gipanda na po na ako. Ay, nako. So, manggawas kita rin, guys. Time check, it's 5. Mag 5 na, 5 p.m. Nita ni Ogma. Churchuran the tour. So, let's go! Muna yung outside area, guys. Diba ko man siya, pero ang pool kay Monday pa magamit. Papo kay siya, ay, anak, good. It looks social. Hala, uy, mga nakabikini jud ang nakadiri ay. Dapat kinaka-ready dahil kung ka ng 2-piece jud. Pero mo kay angay, uy. No thanks. Wow! Pero kani siya nga side diri guys, is kuan siya, back. Kuan magud siya na siya Boracay 1, kato daw dito facing, magud to ang main beach nila. Andri hugaw sa ilok eh. Andri kay murag 2, Boracay 2 something ano. Back side siya. Ang katugid daw dito ang ilang main nga kuan. Pero basin day ugma, balhin man mi og kuan kaning stayhan among hotel. So sige to mi. Let's go. Hala uy. Wow. Pakita to tong stayhan gang. Wow. Habis kasi sila ay. First day. Tapos bye. Ito na yung mga ice cream. So effective good magload-load guys. You try it. Didel. Bunga-bunga pa kay tani hapon ba? First night. First night. Bunga-bunga pa mi tani hapon. Pila kami ka days dere.
So, pabalik na kami sa aming accommodation. So, that's the end of our day 1.